Head to foot man ya. Ay, maulog kung pasakay nimo ba? Unsa man? Pagklaro, magpasakay ka na kog dili. Kay dito ko sisa. Tara na ya, ka-excited na ko. Ouch, danlog di ay siya no. Ay, asa ko magunit ani? Ah, dili sa nabila mo. Okay. Ay, naglisod man ko. Oh, lahat na pala yung motor. Asa tong sheriff? Pre, lista na ako pre, di ko ganahan mo gamit tong sheriff. Pwede pasayro mo sakay. Ay buhi pa din ang gitaya na sa serbisyo di ay. Uy, poy. Dusi pa man ni katuig. Kalagot. Saulan nun na. Kinsa nagturno dire? Pre, nanapon ang pasayro gamit hinatagan no? Ang pangutanan ako. Kinsa nagturno dire? Ay, ako ra madam. Nakay problema dam. Ay kung surang-surong ah. Yatod ko be. Ay dam. Saya na sa kasakay. Oy, pre. Lago ako pasayro. Ano ipasa-pasa man ko ninyo? Pasahiro man ko. Yatod ko ninyo. Dam, 100 mag minimum dire nya. Gamay kag hinatagan ba 30 pesos ra. Maong di ko pasakay na pre. Wa ko'y labot. Udi ka magpasakay nako. Siya man akong kaistorya. Ya dam, di man po ko magpasakay nimo. Ala pre, panalangin. Ay hala, kato man akong gisakyan atong niayong adlaw oh. Ay, murag kita namang kuan niya oh. Oh. Abtik malagay kayo mo entertain nang o pa mo kabalog. Musakay ba na o dili? Aw, wa pa mo kay bata. Pre, murag nakaduaan ako nimo ba? Saper kay wa pa ni siguro mo sakay ba ni sa kuwa. Aya, di ba ikaw to akong nasakyan dati? Ah, oo ma'am. Akong motor imong gisakyan, dili ako. Ay tama dayang, pero karon pwede gihapon ti kasakyan. Pwede, pero ang motor ha, dili ako. Ah, di na ni mao ba? Ako nga ganihara dire. Kanang bakura mo inyong pasakyan? Wa na gyud ang kanimao ni. Tagday na usa kayo eh. Murag gulak man ni na-appreciate niya akong motor. Pre, ug mosakay na si mo pre, mura kang nagkargag bani saging. Head to foot man ya. Ay, maulog kung pasakay nimo ba? Unsa man? Pagklaro, magpasakay ka na kog dili. Kay dito ko sisa. Ah, way problema na dito ka sa isa. Te, ay sa dol-dol dire te. Gamay ba kag hinatag kag plate. Sige. Ay magpasakay. May pag nagbaklay na lang ko. Ganihara ko naabot. Ay, tara na ya, ka-excited na ko. Ah, excited. Ay, naamang good may party karon, kabalo na ka. Beso-beso with friends. Ah, sige, tara. Ay, kadali lang ya. Curious magud ko ng tangki ba? Wala pa ko kasulayg sakay diha. Ah, dire? Yes ya, pwede diha ko. Pre, basig ikapoy pagbiyahe pre. Ako na pud. Ay, pre, okay ra pre, wala man kong kakapoy. Ah, wala ma'am. Dire ma'am mo. Sakay na ko. Wala na ma'am. Ouch, danlog di ay siya no. Ay, asa ko magunit ani? Ah, dire sa nabila ma'am mo. Okay. Ay, naglisod man ko. Pre, pilay posta, sunod semana guba na ng motora.